Lumampaw. San Lumampaw. Kami niluwas ng ipon. Nilo kayo ipon. Ano ka, uy? Tarong gabi. Ayun siya pag okay. Naami. Saan na lang. Meron ba? Mag-check up pa kami? Kami toothpick di ay. Kaman cellphone mo? Nagkainit eh. So, judo? Lubiha. Ikaw watloan. Likog tarong. Magmahay na. Kaingon yun ba? Pagkahuwat ko to da. No? Ano ay nagkuhan ay nagkat-kat. Agad mo yes mga tao. Dito sa kuan diretso Pakasoy. Dire pa kulam ano kan Lumampaw. Dito Kasoy dire kan Lumampaw. Nagkom dito. Kainit ka oh.
Bye. Ha? Lagi. Igutom na sindi. Uy, naulid siya. Nananong na dyan ay gumay ba? Kamahigdaan ba, no? Hindi ko. Oo. Labi day ko magbaha bisa. Laon day kay tuno kay malapaw gusto dali. Pagdangi way baha. Way baha. O dali usa ko. Alas dos. Ano yan, mga 5 lang tapagikan mo ta, ano? Kaya man, upgrade mo na. Sana tidak kuat. Orbang. Tatangon? Oo. Tangon na ako, tanan. Ay, ibod ko. Jangan ende. Ay, kugahi, be. Five cents altogether. Would you like to hear that? Ikaw. Lalo na. Kabigan. Isa pa ibot niya. We're here.